sa grasya, ang Ginoo manakanimo, ulan ikaw sa babae nga tanan, ulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahanda sa Diyos, dampo ko kaming makasasala, karon ug sa takna sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manakanimo, ulan ikaw sa babae nga tanan, ulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahanda sa Diyos, dampo ko kaming makasasala, karon ug sa takna sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manakanimo, ulan ikaw sa babae nga tanan, ulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahanda sa Diyos, dampo mo kaming makasasala, karon ug sa takna sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manakanimo, ulan ikaw sa babae nga tanan, ulan